Usa ka gabi ni ana nagkahinagbo kining batan-ong lalaki ug usa ka tigulang nga lalaki. Ang batan-ong lalaki miingon, "Maayong gabi iyo." Sus, mitubag man ang tigulang, "Adto kos merkado dong?" Kanya miingon ang batan-on, "Asa ka paingon yo?" Miingon ang tigulang, "Maayong gabi ipon." Nya miingon ang batan-on, "Bungol manday kayo." Miingon pa ang tigulang, "Kana mo'y bata, matinahuron." Mga igsoon, ang tigulang problema diri sa dalungan. Ang batan-on problema diri sa dila. Ephata, nga sa ato pa, maabli ka. Kini ang gisulti ni Jesus sa tao nga bungol ug amang nga gidala ngadto kaniya aron ayuhon. Kasagaran nga bungol, amang pod, dili ba? Mao kini ang mahitabo sa physical level. Ang tao nga dili makadungog, dili usab makat-on sa pagsulti. Ingon usab niini ang mahitabo sa spiritual level. Ang tao nga dili makadungog sa Dios, dili usab makasangyaw ngadto sa isig katao. Mga igsoon, daghan ka nato dinhi dili bungol ug amang physically. Pero makasubo kaayo nga daghan ka nato na bungol ug naamang spiritually. Ug kini tungod kay saba kaayo ang kalibutan. Maglisod na ta ug pangitag lugar nga hilom. Dili lang ang kalibutan actually maoy saba, kundili ang ato usab nga kaugalingon. Daghang mga butang ang nakabungol nato. Mga butang nga kalibutanon nga nakalingaw nato. If you notice, the word listen contains the same letters as the word silent. We can only listen if we are silent. Madungog lamang nato ang Diyos kung kita makamaong maghilom ug magampo. Mabitaw nga si Santa Teresa de Calcuta, nag-ingon nato, "God uses the language of silence. He speaks to us in the silence of our hearts. And we can only hear God if we know how to silent ourselves in prayer." Nindot ning advice sa usa ka magsusulat, if you want to hear God's voice, you need to lower the world's volume. Kung gusto ko nuta makadungog sa tingog sa Ginoo, atong pahinayan ang tingog sa kalibutan. Importante mga igsoon nga madungog nato ang mensahe sa Dios aron kita makasangyaw sa iyang pulong ngadto sa uban. Busa ang atong pag-ampo karon nga matag usa nato, maabli sab. Ang giingon ni Jesus, "Ephata," para natong tanan nga maabli sad ta pinaagi sa iyang gahom ug mamaayo sa atong pagkabungol ug pagkaamang. Karong adlaw ang inyong obispo naghimo og pastoral letter para sa tanan katawhan matuuhon sa diocese sa Tagbilaran. Kining pastoral letter basahon sa tanang misa karong adlaw sa mga pari. Og ako na lay mangunay basa para kaninyo dinhi sa kalapi. Mga hinigugma kong mga kaparian, relihiyoso ug laygo, matagtuig ang tibuok simbahan muduyog sa selebrasyon sa Season of Creation nga mahitabo sugod sa September 1 ngadto sa October 4, which is the feast day of Saint Francis of Assisi. Ang maong kasaulugan matod ni Pope Francis maghatag sa katawhan ug kahigayunan nga ipadayag ang ilang paghigugma
ug pagtagad sa tanang kabuhatan sa Dios. Apil ang tao, mananap, kakahuyan, kabukiran, kadagatan, kasapaan, kahanginan ug uban pa. Sa pag-amping ug pagpalambo sa kabuhatan, atong mapamatud-an ang atong dakong pagtahod sa magbubuhat. Dini sa atong dioseses, hangyoon ko kamong tanan nga mag-ampo nga unta ang matag usa ka nato makaamgo na sa kabililhon sa kabuhatan sa Dios. Abi ninyo, kung atong ampingan ang kabuhatan mag-amping kanato. Apan kun atong gub-on ang kabuhatan usab muguba kanato. If we destroy creation, creation will destroy us. Kini makabalisa nga kamatuoran, ato na bayang nasinati karon. Tungod sa pag-abuso sa mga tao, nasinati sa daghang dapit sa kalibutan, ang sobrang kainit sa klima, ang pagkasunog sa mga lasang, ang tagdugay nga huwaw, ang kusog nga mga bagyo, ang grabe nga mga baha, ang pagkadaot sa mga tanom ug mananap, ang pagnihit sa mga isda ug uban pa. Code red for humanity. Mao na kini ang kinatas-an nga pasidaan nga gihatag sa mga batid sa siyensya kanato kalabot sa pagkadaot sa atong kalibutan nga maoy hiniusa natong puloy-anan. Code red, kulor pula, basa pula na gani, hadlok na na. Code red for humanity. Hapit na kita moabot sa punto nga dili na gyud nato mabalik og maayo ang maayong kahimtang sa kabuhatan. Tungod niini mga igsuon, kinahanglan nato ang hiniusa og dali nga paglihok, kay kun dili nato kinibuhaton, sigurado nga masinati sa kalibutan ang daghan grabe og makalilisang nga kadaot. Dinhi sa atong dioseses, ako manawagan alang niining mga musunod. Paghunong sa illegal nga pagpamutol og mga kahoy, illegal nga pagpanagat og illegal nga quarrying, paghunong og gamit sa mga plastic tarpaulins, og natay gigamit karon kanang akong naong diha, welcome tarpaulin plastic mana. Muna na ibalik-balik ko ninyo, bahalag mahanap na akong naong, ay na mo paghimog bag-o. If you want to create one, use the cloth tarpaulin, not the plastic. Kay kana makadaot sa ato nga kinaiyahan. Plastic banderitas, kana bitaw magpiesta ta, colorful tanawon. Pero abi ninyo, unsay may tabuan na, uwan, init, mahagbong man ang kadugayan, kay di man ta kamao manghipos. Kamao ta manaod, pero ang atong sakit, di ta kamao manghipos. Inigkahagbong ana, madagit na sa tubig, mangabot sa dagat, ug dili malata, makaon sa mga isda nga makapatay nila. Ug ana sa yuta, magpabilin, dili malata. It will take 500 years. Can you imagine that? So stop using it. Ug kana mga single-use plastics. Kung mahimo likayan nato, likayan na nato magsitig pangayo og plastic bags kay makadaot sa atong kinaiyahan. Napa, paghunong sa mga fireworks display, ganahan ra bagyud ta ana, no? Pero abi ninyo, it destroys creation. Ang atong hangin, mahugaw, makahilo, unya ang atong mga mananap, especially mga aninipot, mga defenseless, mga gagmay nga mga mananap, mga wagtang sila. Even ang mga langgam, magkabuang, matarantar sila, ug mga matay tungod sa inyong fireworks. Pagpatuman sa anti-burning law o sa pagdili sa pagpanaob sa mga sagbot nga basura. Tagakalapi, si Bishop Abet, maglabay-labay sa inyong lungsod, usahay mahaponan, makita nako mga alas 5, alas 6 sa hapon, manaob gyud ta. Please understand, okay? Ayaw ninyo laina pagsabot. Ako lang ipasabot ninyo nga that is not good. Muingon mo, Bishop, pamatay ni glamok para way dingge. Sultian ta mo, naay paagi sa paghunong sa dingge. Hipusan ninyo ng mga tubig nga napundo sa inyong palibot, nasa butilya, naa sa mga grapa,
nasa mga ligid, nasa mga lata, ipusa ipangyabo ninyo, kaya na nang lamok mo pundo din ha. Di na kinahanglan manaob kita. Kunya, abi ninyo mga igsuon, ang pagpanaob, init sa atong klima, makadaod sa ozone layer, ug sa hangin, nasa'y poisonous gas na muabot sa atong baga na makadaot na to. So it does more harm than good to us. So stop it. Sulod sa panahon sa season of creation, dasigo nako ang lain-laing mga kapunungan sa matag parokya na magpasiug daning musunod. Una, coastal and riverside cleanup. September 11, okay, this is Saturday 2021, kami po mag-coastal cleanup dito sa Tagbilaran. Putting up of proper compost pits in small communities. Kita ba nga managsilingan, karong September 18, magkinabangay ta, maghimutag compost pits para asa man, labayana nato sa mga sagbot. Ilabi na katumalata, katumahimong fertilizer, kadugayan. Dili na ta manaob. Kung watay compost pits, mapugos na pagpanaob. Nya, importante, kamauta mag-segregate. Ang plastics, dili na ito itipon sa mga dahon o mga sagbot. Ilain ang plastics, mga butilya, kay magamit ka na siya sa laing paagi. Tree planting, September 25 and October 2. Puro ni Sabado. Magtanong tag mga kahoy. Na si Father Borges mag-una ninyo. Hinaot makatanong mo, labing minus, 500 ka mga kahoy. Kada parokya, subahin-bahino na to, kaya kayo. Nganong kinintos man, to remember the 500th anniversary of the coming of Christianity in the Philippines. Kini mga gisugyot ni Bishop, angay natong buhaton actually, even outside of the season, ato ning padayunon sa pagbuhat. Sa katapusan, nako isugyot ninyo para sa tibuok dioseses. Usa kada ko og konkretong aksyon na akong idasig kaninyong tanan, mao ang paghimo og lasang sa mga parokya sa dioseses. Tawgo nato kining maong programa Paris Forest. Kamo kuno be? Paris Forest. Matag parokya na ay lasang. Ako hangyoon ang mga parokyanos nga tabangan ang parokya sa pagpalit o kaha pagpangita og yuta. Kapin kulang 3 ka hektarya ba nga katamnan og mga kahoy. Mao ni siya itong gamon nga Paris Forest. Kung kinahanglan nga mangita tagpundo para niini atong buhaton. Dinhi sa maong yuta, agnihon ang katawhan, ang tanan, nga mananom og native trees, fruit-bearing or hardwood. Unya, sundan kini sa paghimo og kalagdaan nga ang tanang mutubo nga kakahuyan ning maong Paris Forest. Dili gyud hilabtan hangtod sa kahangturan. Pagkanindot. Can you imagine? Ang atong Paris Forest, tamnag kahoy nga magpabilin hangtod sa hangtod. Dili gyud pahilabtan. Daghan ato mananom ta, pero di magdugay ato mang putlon. Ang uban gani, mamutol bisag di mananom. There is the problem. So kung naatay lasang sa matag parokya, dako kay nig ikatabang sa atuang probinsya sa Bohol. Can you imagine, in Tagbilaran diocese alone, we have 58 parishes. Padung na mo 59. Unya, imagino nimo kung naay lasang kada parokya, how beautiful it can be. Mga igsuon, kinintanan nato nga mga paningkamot, lisod pero kaya nato basta magtinabangay. Ubanan ta sa atong Ginoo o sa atong duha ka patron San Vicente o si Santa Teresa de Calcuta. Mao ni atong tubag sa hangyo ni Pope Francis sa iyang encyclical Laudato Si. Iyang panawagan para kanato on care for our common home. Tungod niini, akong dasigon ang mga kabatanunan ilabi na gayod nga mutabang tungod kay kining tanan natong gibuhat para man sa ilahang kaugmaon.